Hello mga bay, para sa mga nakatanaw ganina sa One Balita Bay, no? Kaya si Jun Lozada ba, katong whistleblower sa NBN ZTE deal sa una, nakagawas naman, di ba? Nya karon, di ba, na may whistleblower, aning isa pong, kanang si alias Totoy. Ang ingon niya, kinahanglan si alias Totoy mag-ready yun nga mabuhay sa katotohanan. Kay ingon siya, sayon ramang kaayo mo tugan sa tinuod. Sayon na. One time mo tugan ka sa tinuod. Pero kanang ang imong pangabuhi or panginabuhi didto jud sa tinuoray, maunay lisod. Maunay usa niya nga giingon nato. Unya ang usa sad kay naa siya na miss sa prisuhan. Ibaw mo unsa? Ang misa. Miss ko no kay niya ang misa kay ngano solemn ko no kaayo didto sa kuan sa prisuhan. Unya wa gyud siya mahuna-hunaan nga word except solemnity. Na kana mao na bay. So mga bay, every Saturday ha, kuyog ta 6 to 6:30 PM diri sa 1PH. Ako si Chicky Verhel. Kuyog ta, promise ha.